walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalig sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulubon nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulubon sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization KONCAPICSI modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa anit, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanom. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat, ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag o giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope, showing the way. Maayong buntag ka na tanan, anina sa kita sa atong programa, ang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Sa dili pa ko magsugot sa akong topic, ako sang pasalamatan ang mga sponsor nga naghatag nato og suporta sa atong programa. CJ Element. Ang CJ nga haplas humot og nindot gamiton. Tawag lang nimong nambira 0923-36-55734. Ang ikaduha, fast deodorant, makapawa sa baho sa inyuhang palibot, ilabi na
sa inyuhang panimalay o sa poultry, piggery, mawa sa 7 to 10 seconds lamang. No chemicals. Tawag na ning nambira 0955 195 1327. Ang ikatulo, bigna nga mao'y mahimo og natural tawgi nga ma-harvest nimo og 3 days lamang. Kung ganahan mo magpadimo or magpa-training, tawag lang nambira 0947-3567123. O karon at mupadayon kita sa atong topic mahitungod sa leadership theories. Karon ang atong susihon ang 5 ka nagunang mga teorya nga nagtanyag og mga panabot sa mga komplikasyon sa pangulo. Ang una, Great Man Theory. Usa sa labing unang mga teory sa mga pangulo, nagsugyot nga ang mga maayong leader na tao dili himuon. Gihatagaan niini og gibug-aton ang mga kinaiya og abilidad nga tao na nga naghisgot nga ang pipila ka mga individual adunay mga kinaiya nga maghimo kanila nga natural nga angay sa pagpangulo. Ang huna-huna ang mga importanteng tao sa kasaysayan. Ang ilang karisma, pagkadesidido o entratehikong paghuna-huna daw natural na nila. Apan kini nga teorya adunay mga limitasyon. Wala ninitagda ang papel sa kasinatian, pagkat o konteksto. Ang ikaduha, Threat Theory, nagtukod sa Great Man Theory apan nag-focus sa pag-ila sa pihi nga mga kinaiyahan sa personalidad og mga kahanas og naglangkit sa epektibo nga pagpangulo. Kini nga mga kinaiya naghimog naglangkip sa intelihensya, pagsalig sa kaugalingon, karisma ug pagka-desidido. Samtang pag-ila niini nga mga kinaiya napuslanon, dili kini hingpit nga nagpatin-aw kung ngano ang ubang mga individual nga adunay kini nga mga kinaiya maoy malampuson nga mga leader samtang ang uban dili. Ang ikatulo, Contingency Theory. Nag-ila nga walay usa ka estilo sa pagpangulo nga muhaom sa tanan. Gihatagan niini og gibug-aton ang kahinungdanon sa pagpahiangay sa mga estilo sa pagpangulo aron muhaom sa piho og sitwasyon nga sa mga panginahanglanon sa grupo. Ang pagpaka-epektibo sa usa ka leader nagdepende kung unsa ka maayo ang paghaom sa iyang estilo sa mga panginahanglon sa palibot ug sa mga kinaiyahan sa iyang mga sakop. Kini nga teorya nagpasiugda sa pagka-flexible ug pagka-adaptable isip importante nga mga kahanas sa pagpangulo. Ang ikaapat, Transformational Leadership Theory. Ang mga transformational nga leader nagdasig og nag-motivate sa ilang mga grupo aron makat-on og talagsaong mga resulta. Nag-focus sila sa common nga panan-awon, empowerment og intellectual stimulation. Dili lang sila magdumala, ilang gibug-o huna-huna ang mga leader nga nagdasig sa ilang mga grupo nga mula pa sa ilang mga limitasyon aron makabot ang usa ka butang nga labaw pa sa ilang kaugalingon. Ang ikalima,
Servant Leadership Theory. Ang servant leadership nag-una sa mga panginahanglan sa mga membro sa grupo. Ang mga servant leader nag-focus sa pag-empower o pagpalambo sa ilang mga sakop nga nagmugna og usa ka supportive o collaborative nga palibot. Sila nagpangulo pinaagi sa pag-alagad nga nagpalambo sa pagsalig o pagmatahod kini nga pamaagi. Nagpasiugda sa empathy, pagpamati o pagtukod og lig-on nga mga relasyon. Kini nga 5 ka mga teory sa pagpangulo nagtanyag og bilinhong mga panabot sa pagsabot kung unsa ang mahimo sa epektibo nga pagpangulo. Samtang ang matag teorya adunay mga kalig-on ug mga limitasyon, tanan kini nagpasiugda sa hinungdanon sa pagsabot sa mga tao, pagpahiangay sa mga sitwasyon o pagsalig sa positibo nga pagbag-o. Ang labing maayong mga leader sagad mogamit og mga elemento gikan sa daghang mga teorya nga nagpahiangay sa ilang pamaagi aron makabot ang kalampusan. Maayong buntag kanaton tanan og daghang salamat, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. In days gone by, the earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.